patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kinigin yung GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dagku'ng mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibad Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Pagkapuso kaso sa nataptan sa COVID-19 worldwide, niabot na og 14.6 million. Hinoon 8.7 million na ang nangaayo na usab. Sa Pilipinas, nitala og 65,000 ka mga tao ang nataptan sa COVID-19. 41,000 nini ang aktibo. Samtang mikapin na sa 14,000 ang mga COVID-19 cases dinhi sa Central ug Eastern Visayas, din adunay kapin 600 ang namatay. Si Femery Dumabok sa report. Sa data sa tibuok kalibutan nga gipagawas kaganihang udto, niabot na sa 14.6 million ang mga nataptan sa COVID-19. Apan maayong balita kay kapin sa katunga kon 8.7 million ini ang nangaayo na. Miabot usab og 608,942 ang mga namatay sa maong sakit worldwide. Dinhi sa ato, alas 4 kagahapon sa hapon nitala ang DOH og 65,304 total COVID case. Apan 41,464 na lang niini ang aktibo. Kay 22,067 kanila ang naayo na. Nakatala ang nasud og 1,778 kapatay. Samtang sa Central Visayas, sa gipagawas nga data sa DOH 7 alas 5 kagahapon sa hapon, niabot na sa 13,677 ang total COVID cases. 6,872 ang aktibo ug 6,139 ang nakarecover. Nitala ang reyon og 666 ka mga namatay. Ang probinsya sa Sugbo adunay 2,527 ka mga kaso, hinuon 1,645 na lang ang aktibo. 41 na lang usab sa 68 ka kaso sa Negros Oriental ang aktibo. Samtang niabot og 70 ang kaso sa Bohol, apan 26 na lang niini ang aktibo. Pabiling way kaso ang lalawigan sa Siquijor. Samtang nagunas ay hap sa Rion 7 ang Cebu City nga dunay 8,072 cases. Hinuon ang aktibo ana sa 3,241. Sa Mandawi City, 968 na lang ang aktibo sa 1,480 sa kanatibuk ang kaso. Samtang 951 na lang usab ang aktibo sa 1,469 ka mga kaso sa syudad sa Lapu-Lapu. Sa Eastern Visayas, kagabi nitala sila og dugang tulo ka mga kaso. Hinungdan nga niabot na sa 673 ang ilang COVID cases. Hinuon 639 na kanila ang naayo. Tulo ra gihapon ang natalang namatay. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Ana-ana sa 615 na ang total cases sa COVID-19 sa Dakbayan sa Talisay. Apan matod sa mayor sa Dakbayan nga mas daghan ang mga naka-recover itandi sa mga aktibong kaso. Si Lian King Singkulan sa report. Matod ni Mayor Samsam Gulyas nga miabot na sa 615 ang mga kaso sa COVID-19 base sa natala sa Dakbayan sa Talisay. Gidugang sa mayor nga 251 niini ang active cases o nagpabiling aktibo, apan matod niya nga mas daghan na ang naka-recover sa COVID-19.
Sa pagkakaroon, mitala na sa 297 ka mga recoveries, diin ang uban nakauli na sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Apan gidugang ni Mayor Samsam Gulyas nga kinahanglan pa usab nila nga itakdo ang ilang data sa Department of Health. Okay, ma-harmonize na gid nato atong data. There are 2 DOH personnel nagibutang diri sa city para mo naging mo harmonize sa data. Hopefully karon nagtest ta og mga recoveries today. Hopefully by today recoveries will reach more than 300. Samtang mas gihingusgan pa karon ang contact tracing nga gilangkuban na sa mga sakop sa PNP ug BFP. Karon we have 22 teams composed of 46 health workers, 20-something PNP ug unom ka buok BFP. Sa 615 usab nga mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan, sa Sintay City na ang mitaliwan, apan 59 kanila ang na-validate na sa Department of Health. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. 16,000 ka mga locally stranded individuals ang Ania sa Dakbayan Sugbo nga nagpaabot kano sa makapauli sa ilang mga probinsya. Ania report. Dire sa Pier 1 sa Dakbayan sa Sugbo kasamtangang nagpundo kining pipila ka mga locally stranded individuals. Mukapina sa usa ka buwan silang na stranded sa pantalan kay wa naman matuguti ang ilang biyahe. Si Zamara Ahil gipapahawa na sa iyang amo busa wa na siya kapilian maong nagpundo na lang sa pantalan samtang naghuwat sa biyahe padung Mindanao. Sa rasyon na lang sa pagkaon sila nagsalig apan usahay maproblema labi na kung baboy ang sudan kay dili man pwede sa mga Muslim. Wala gihata sa mga kauban, palit pud ko kwarta kay gawas ra kong palit. Mo lagi mahurot ang kwarta. Si Tincha Digia, padung unta sa Western Visayas apan natanggong gihapon sa pantalan. Si Princess Trexie Ann Larmes gikan pas Manila nga mo pauli unta sa Mindanao pero kutubra sa Cebu ang barko. Problema nila karon kung unsaon pagsugakod kay wa na sila'y kwarta. Busa na nga sila og tabang sa gobyerno hangtod makapauli na sa ilang mga probinsya. Kaya nga hinihiling namin sa city government yung financial na binibigay nila sa mga LSI dapat ibigay nila. Hindi yung papaasahin na naman nila yung tao sa wala. Po, mabigyan po kami ng aksyon o di kaya naman po sana po mabisita po kami ng mismong mga nakaupo doon sa City Mayor's Office po kasi po hindi po nila kami maiintindihan hanggat hindi po nila makikita yung kalagayan po namin. Una nang gipadayag ni Konsehal Joel Garganera nga tungod kay naapa sa MECQ ang syudad. Gihunong una ang pagpauli sa mga LSI. Apan giproseso na kuno sa IATF ang mga kinahanglan aron makapauli na sila. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Uso ka upanganon nga nagbugna og prototype nga barrier sa motorsiklo, may presentar ni ini kang Mayor Ahong Chan sa panghinaot nga maaprubahan ng iyang disenyo sa IATF. Si Luan Mirundina sa report. May patimaw sa Lapu-Lapu City Hall kaganihang udto si Richard Armamento aron ipresentar ngadto kang Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan ang gidisenyo niyang barrier alang sa motorsiklo. Giaprubahan sa National Task Force Against COVID-19 ang rekomendasyon sa Joint Task Force COVID Shield nga lugwayan og usa ka semana ang deadline unta nga July 19 aron mahatagan og taas nga higayon ang mga motorista nga maka-install sa barrier nga nakapasar sa safety standard. Busa nang hinaot si Richard nga makuha usab niya ang pag-uyon ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan ug sa IATF sa iyang mugnang disenyo. Himuan ako aerodynamic niya ang sa taas wala nako gisira kay aron nga if ever ma-overtaken ka og dagko nga dump truck at least na-exit ang hangin. So dili mo duot ang pressure nga nimo. Matod ni Richard, kombinasyon kini sa disenyo sa angkas nga backpack type nga barrier ug ang steel frame nga plexiglass nga gidisenyo usab sa buhol nga gikuhaan niya og inspirasyon. Reflectorized vest ang naka-attach ni ini aron usab luwas bisan panahon sa kagabhion. May duha kini ka handle alang sa bata ug alang sa mga hingkod. Hinuon ang tugutan lang sa IATF nga maka-backride mo ang magtiayon o baka mag-live-in partner. Katulog gini nako gibalik-balik og kanang usab-usab ang design para lang gid ma-perfect ang ato ang design.
Mukantidad sa 2,700 pesos ang nagasto ni Richard sa pagdisenyo niini. Usa sa risgo sa pagmaneho og motorsiklo nga dunay barrier mao ang paglabang og bridge. So karon testingan nila ni Richard ug ni Andy Ausan nga mulabang diha sa Mactan-Mandawi Bridge ug sutaon nato kung dili ba sila mapalid sa hangin. Ug tuod man, wa sila mapalid, bisan pa man sa paglabang nila sa bridge, dungan ang ubang mga mas dagko pang sakyanan. Human mapresentar ang disenyo ngadto sa mayor, naglara usab silang ipresentar kini sa kadagkuan sa IATF nga anaa karon sa Sugbo. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Samtang nagkaduol na ang deadline sa DepEd nga bawion na ang ilang mga facilities nga gigamit nga isolation facility. Kini kung unsa ang plano sa DepEd atong sayran pinagi sa live report ni Nico Serino. Nico? Yes, Bob, himuon kining clustering sa mga eskwelahan aron anam-anam na nga mauli ngadto sa DepEd kini pipila ka mga eskwelahan sab kun ugaling gamito na sab nila sa gikatakdang pagsugod sa school year. Hulyo 30 unta ang tagal nga gihatag sa DepEd kay gamito na sab nilag sugod ang ilang mga eskwelahan. Sa Mandawi City, gihimong quarantine facility ang City Central School. Gawas niini, pipila ka mga eskwelahan sab ang gihimong barangay isolation unit sa mga pasyente. Gumikan niini, misugod na ang City Hall, pagpangita ug kabalhinan. Duha ang gikonsidera nga pang long-term facility. Usa ka privately owned park sa Maydan, Plaridel nga planong butangan sa asymptomatic ug mild patients. Ingon man ang Cebu North Bus Terminal nga wa na magamit karon. Una na kining na inspeksyon ni Mayor Jonas Cortez uban ang taga DOH. Mandawi City Central Quarantine Facility magpabilin gid ni siya even beyond the kanang last day kay mao man guni siya pinakadako nga quarantine facility unya daghan na sa datong mga pasyente dili ditaw dayon nga mabalhin until mahumanto ang gihimo. Naglaraw ang syudad, minusan ang mga eskwelahan nga gigamit. Himuon ang clustering kundi daghang mga barangay ang magsao sa usa ka eskwelahan aron ang ubang tunghaan mauli na ngadto sa DepEd. Dili bitaw dayon wag tangon tanan so sa kaning silbi siyam ka barangay i-cluster sila og usa ka BIU until nga mahuman yun ang atong mga isolation facilities. Nang hinaot hinuon ang City Hall, malugwayan pa og jutay ang ilang paggamit sa mga eskwelahan kay wala pa man say face-to-face classes. DPWH na ang gitahasan nga motrabaho sa bag-ong quarantine ug isolation facilities. Sa pagkakaroon, Bob, dunay kapin sa gatos ka mga pasyente nagpabilin karon sa quarantine facility diha sa Central School. Samtang dunay mga kapin 200 ka mga pasyente nga na-discharge na sa maong pasilidad human naka-recover. Samtang kabahin sa North Bus Terminal, Bob, kun kinumduman, dunay existing contract kinitali sa Cebu City Government kamoy nagpadagan sa terminal apan gibutyag sa Mandawi City Hall nga himuon na lang nila ang pre-termination sa kontrata tungod kay Oktubre naman sab matapos ang maong kontrata pipila na lang kabuan ug di nam sab kini magamit pagbalik isip bus terminal. Bob. Thank you so much sa Nico Serino sa imong live report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Inay SHIM campaign pagpahimata sa publiko sa daotang sangputanan sa COVID-19 ang nakita sa Lapu-Lapu City Government nga epektibong paagi ngadto sa publiko. Si Luan Merondina sa report. Sa 1,460 ka mga COVID cases sa Lapu-Lapu City, 50% niini o 774 na ang naka-recover ug nakauli na sa ilang panimay. Ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu mipatuman ug nagkadiyang pamaagi sa pagpasabot sa publiko mahitungod sa COVID-19. Gawa sa rekorida sa mga tricycle drivers ug pagbutang og mga tarpaulin sa nagkadiyang bahin sa dakbayan, nagbutang usab sila og lungon sa matag quarantine control checkpoint ug nagpadagan og porlon nga nagrekorida. For us,
shame campaign sa mga tao nga gahi og ulo, okay man. Pero ang ato lang na karon ang atong approach karon murag ni epekto man ngadto sa grassroots level. This is more encouraging, especially for us responders, no? Nga among nakita nga ang among pagpulong-pulong, ang atong pagpahibaw sa mga tao gamit sa atong visual aid nga lungon, epektibo. Si Interior Undersecretary Martin Dino may sugyot sa pagpasiugda og shame campaign batok ni adto mga tao nga daw gibaliwala lang ang hulga sa COVID-19. Uban ni Godfrey Rilien, Luon Marondina, Balitang Bisdak. Sa labing gawahing data sa Department of Health karong hapon, natala na ang tibuok Pilipinas og 68,898 ka COVID cases, samtang 43,999 ang active cases nini. Samtang adunay 1,521 nga nadugang sa bag-ong kaso sa nagpositibo. Usa ka 76 anyos sa babae ang natakbuyan sa COVID-19 ang natala sa probinsya sa Bohol. Siya ang ikatulong kaso sa namatay gumikan sa maong balatian. Matod ni Governor Arthur Yap, nagpositibo kini sa polymerase chain reaction PCR test. Ang namatay taga Sitio Luok Saang nga sa Panganan or Island sa Kalapi diin nagpuyo usab ang unang COVID-19 death sa Bohol. Sumapa nga dunay gipamati sa lawas ang Tiguang. Nahulog kini sa iyahang panimay maong gidala sa Governor Celestino Gallaris Memorial Hospital niadtong Hulyo 14. Naglisod kini sa paginhawa og namatay pagka Hulyo 15. Gipahigayon dayon ang contact tracing. Pipila sa mga traditional PUJ drivers sa Sugbo milusad og mga silent protest sa upat ka man ang lahing dapit dinhi sa Sugbo. Isip kabahin kini sa gihimo nga simultaneous protest sa mga PUJ drivers nationwide. Sa report ni Femery Dumabo. Dinhi sa iskinita sa Barangay Mabolo sa Dakbayan sa Sugbo, kining maihap lang ka mga PUJ driver ang misalmo sa silent protest kaganihang buntag. Isip kabahin sa simultaneous nga protesta sa mga PUJ driver nationwide. Sila si Floro Rodrigo ug Dana Asali, kapin na sa 20 katuig nga mga PUJ driver. Mihangyo sa kagamhanan nga pabaliko na sila sa pagpamasahero kay susama na sila nga magpalimos aron lang adunay ibuhi sa pamilya. Karon gani wala na gyud. Sikat datong na stop sa pagdadrive sa 4 ka bulan, sa 3 ka buwan kapin na wala na gyud. Ang amo lang yung panawagan sa gobyerno na maibalik sa pamasahero ang mga jeep. Sa oras gani buntag ginaanad man gud ang akong mga anak pila ka dekada na nga ikabuntag natay mapatog pan ikabuntag karon usay gani nga ang among pamahaw ma'am diretso na panihapon. Apan gipasabot ni LTFRB 7 Director Eduardo Montialto Jr. nga igo lang silang misunod sa IATF nga naglatid sa mga public transport nga tugutang makapamasahero. Sa dakbayan sa Subo nga MSCQ pa, napupa ka mga bus ang nakabiyahe. Supak usab sila si Rodrigo nga mukuha og special permit. LTFRB nga kuha ng makuha may special permit dili mo yun ana kay naaman may franchise god. Nga klaro mo kay nga kuan dapat ang ilang hatag special permit ka na lang mga way franchise. Sa text message nga gipadahan ni Montialto sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, mato ni Montialto nga katungod sa mga PUJ driver nga makalusad og protesta. Apan iyang gitataw nga ang prangkisa usa lang ka pribilehiyo ug wa maghatag og katungod sa mga PUJ driver nga mahimo nila ang unsa may gusto nilang buhaton. Samtang sa dakbayan sa Mandawi, laing protesta usab gilusad sa mga jeepney driver sa may barangay Mantuyong kaganihang buntag. Nanawagan sila nga tugutan ng makapamasero ka apektado ang ilang pamilya. Bitbit nila mga placards nga nag-awhag pagbasura sa anti-terror law. Nangayo usab silag ayudas sa kagamhanan. Pila na kabuan mga upat na siguro kabuan ang nakalabay niya ang mga jeepney driver karon wala na gid siya nakabalik og biyahe. Siyempre ug atong tanawon grabe na ang kalisod ug kagutom. Uban ni Marlon Melgaso, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.
Daghang mga tao ang muadto sa Talisay City Hall kaganihang buntag human kini tak-upi sud sa 4 ka adlaw. Gihimo kini human sa pipila ka magawani sa City Hall ang nagpositibo sa COVID-19. Hinungdan nga gihimo ang subsob nga disinfection niadtong miaging semana. Hinoon na mato de Miro Sam sa Gulyas nga lain-laing mga protocols na usab ang gisubay sud sa Talisay City Hall isip safety measures. Kaganiha dili pa sa musod ang muadto sa City Hall o git-check ang ilang temperatura, kinahanglan na isuwat usab ang ilang pangapangaan alang sa contact tracing. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. DNR Secretary of COVID Overseer sa Sugbo, Roy Simato, malaumon nga andam ang syudad sa pag-downgrade na unya sa quarantine status. May mga improvement na siyang nabantayan apan nanawagan gihapon sa katauhan nga di mo kumpiyansa o gamuhimog yun silang kaugalingong lakang. Ang report ni Nico Sirido. Aminado si DNR Secretary Roy Simato dakong hagit ang gitahas kaniya ni Presidente Rodrigo Duterte aron sulbaron ang suliran sa COVID-19 dinhi sa Sugbo. Hinapos sa buwan sa Hunyo, gitudlo siya nga COVID overseer tungod sa nagkataas nga kaso sa dakbayan. Sa interview sa GMA Regional TV Live, gikalipay niya ang mga improvements sa estado sa syudad. Nagtuo siya, andam na ang syudad sa downgrade pa sa quarantine status. Apan bisa ni ini, magpabilin ang ginagmay o granular lockdown sa mga sitio o apektadong lugar. Granular way na may contain mo lang yung meron ano doon sa isang block na yan, isang street na yan, hanggang doon lang ila-lockdown. But sa pag-lockdown na ibig kong sabihin ng lockdown na yan ay talagang very strict ECQ. Parang ECQ yon na mini ECQ. Nakaistorya na sab ni Simato ang mga local officials ang mga naglangkob sa managlahing partido ug nanawagan siya padayon nga maghiusa alang sa katawhan. Kung mahimo, ipadapin una ang politika. I was challenging them. This pandemic comes only once in our lifetime. Hindi na babalik uli ito. Now, since we are there already elected by the people to lead them in this crisis, so you perform your job. Matod ni Simato, may dabantayan siyang dili mutuman sa lagda apan mas daghan sab kuno ang matinumanon. Pasabot niya ang presensya sa mga pulis ug mga sundaw gihimo lang aron masilsil ang disiplina sa katawhan. Bumabalik ako sa circle. Dito ako nagkumbisa sa Cebu sa career ko. Ngayon, bumalik na naman ako. So this time, this is a more challenging job. And I will do it. It will be the people of Cebu to end by themselves because we have to ano na natin itong frontliner na tayo rito. Huwag na natin payagan na pumasok yung virus sa ating bahay. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Duha na lang ka maaktibong kaso sa COVID-19 ang naa sa Talisay City Jail. Kinihuman na 26 ka mga PDL o personnel ang nakarecover na sa COVID-19. Si Lian Singkulan sa report. Gibutiag sa warden sa Talisay City Jail, Jail Chief Inspector Crisyrel Awe, nga 26 ka mga persons deprived of liberty kun PDL ug mga personnel ang nakarecover na sa COVID-19. Moabot sa 28 ka mga PDL ug personnel ang nagpositibo sa COVID-19 kaniadto, diin gibutang sila sa laing building isip isolation facility. Ang mga PDL ug personnel gipaubos usab sa 21 ka adlaw nga quarantine ug dayon gipaubos sa rapid test. After sa quarantine period, ato silang ipatest ug usab sa taga-arrange yung mga medical professionals no itong rapid testing. Yeah. After ato na kuha naman nga okay na sila, wala na develop na sila kanang gitawag antibodies. Sa pagkakaron, duha na lang ang nagpabiling aktibong kaso sa Talisay City Jail. Gidugang sa warden nga ang usa kanila padayong nagpaayo sa tambalanan, samtang ang usa bag-uhay lang nagpositibo sa miaging semana.
Hinuon matud sa warden nga sa pagkakaron wala hinuoy mga PDL ug mga personnel ang nagpakita og mga simptomas sa COVID-19. Padayon gihapon ang jail facility sa pagdawat og mga dinakpan apan may giandam ang warden nga laing facility alang kanila. Kanang ilang dilinage ato nang giatiman no. Ang ato lang gidawat diri nga ihatod sa kanang ilang mga dalaw kanang sama sa vitamins, prutas, face mask o kwarta, pwede sila magpahatod pero the rest ato lang sang gibawal no para paglikay po sa kuhan. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. COVID-free na karon ang Mandawi City Jail. Kaya gipahimong sa pagkakuan sa mga presuhan, taliwas pagka-recover sa katapusan na nilang mga inmates na takbuyan sa mga balatian. Gikalipas sa pagkakuan sa City Hall, ang lakip sa nahimong lakang aron makontrolar na ang COVID-19 sud sa bilangguan. Kapin sa 200 ka mga piniriso ang natakbuyan sa COVID-19 sa malong bilangguan, lakip na usa ka jail personnel. Aron pagsiguro nga wa mobalik sa bisyo ang mga PDL kon persons deprived of liberty nga mi-avail sa plea bargaining agreement, City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse and Prevention kon silusap mipahigayon ng surprise drug test karong adlaw. 40 ka mga PDL ang napaubos sa surprise drug test aron iwas COVID naka-PPE suit. Ang mga staff nga maoy mikuha sa urine sample sa mga PDL hayang karong Biyernes magsugod na usab ang online counseling and virtual distance learning sa mga PDL. Sa lungsod sa Konsolasyon, malipayong gisaulog ang birthday sa usa ka centenarian. Niatong Biyernes, gisaulog ang 100th birthday ni Lola Sirisha Capadiso nga taga Barangay Poblasyon Oriental. Kanhi tindera si Lola Siriasha nga adunay 4 ka mga anak ug ubay-ubay na ang mga apo ug apo sa tuhod. Yan ra ang selebrasyon sa iyang birthday. Ug tungod sa pandemya, ang tibuok pamilya lang ang nag-uban aron magsaulog. Matud ni Lola, sikreto sa iyang taas nga pangidaron ang pagkaon ug sustansyadong pagkaon ug pag-ampo. Bisan hinuon sa iyang panuigon, padayon gihapon siyang manabako. Gipasidunggan si Lola Siriasha sa munisipyo nga nataw ni atong 1920 at ulusab sa tuig nga himong lungsod ang Konsolasyon. Dahil salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nakisayon sa mga dagko o mga naunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan, gikan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Happy birthday, kapusok Alan. Happy birthday lang. Ang inyong balita, rabong balita, tungkol kay matag lokal nga balita, mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Ngayong hapon mga kapuso.